Hayaan ipatuman na ang Trimester o ang 3-term calendar sa pagbukas sa klase sa mga pampublikong tunghaan karong Hunyo 8. Ang dugang detalye sa live report ni Luan Merundina. May? Ses gitataw sa Regional Director sa DepEd 7 nga gihatagan pa og liway sa Department of Education ang mga private schools sa pagpatuman sa trimester karon nga school year. Ug matod sa DepEd 7 Regional Director, ubay-ubay sa mga private schools ang nipadayag og kaandam sa pagpatuman niini. Itong advocacy Gipahibaw ni DepEd 7 Regional Director Arturo Bayuga nga nagpadayon karon ang orientation sa mga school heads ug sa May 7 ang tanang mga teachers na sa Region 7 ang ipaubos sa orientation sa policy reforms sa Department of Education. Hayan di na unya mabalda ang pagtuon sulod sa classroom kay mataghuman sa usa ka term. Adunay na po kaadlaw nga itagana alang sa mga extracurricular activities sa mga estudyante. Sa maong mga adlaw usab, mahimo sa mga teachers ang uban nila mga buluhaton sama sa computation of grades. very reason for the policy reform para dili kaayo mabugatan ang atong mga magtutudlo for doing the regular routines into 4 times in a school year, and instead focus sila sa teaching because there are about 60 to 62 days in every term before the assessment is given. Lakip sa magpatuman sa trimester o sa 3-term calendar sa pagbukas sa klase karong Hunyo 8 ang mga eskwelahan sa Northern Cebu nga apektado sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30. There's a budget given by DepEd to more than 2 million each LCS nga i-construct sa Department of Education, especially to the areas nga dili pa gayud mapondohan sa regular school building program. Sa pigas bahin, gipahibaw usab ni Direktor Bayuga nga dakong pondo ang gigahin sa Department of Education sa Region 7 alang sa pagpabarug og mga school buildings. Kini ilabi na kay ubay-ubay sa mga tunghaan dinhi sa Sugbo ang apektado sa kusog nga pagtayog sa Bugos City ug mga pagbaha mugna sa bagyong Tino. Matod ni RD Bayuga, daghang mga schemes o paagi nga himuon ang gobyerno sa pagpabarog sa mga school buildings. Diin dakong bahin niini ipatuman gihapon sa Department of Public Works and Highways. May pondo usab nga ihatag ngadto sa city government ug provincial government ug sa DepEd. Ug may gilihok usab sila nga mga public-private partnerships. I cannot give you the categorical amount. I'll get back into my notes because currently it is still being studied, and eventually baka end of this month mag-release na og listahan and the corresponding allocations ang Department of Education. Ses sa mga ginikanan sa mga estudyante sa mga private schools nga nabalaka sa paagi unya sa pagbayad sa tuition fee karon nga trimester na ang ipatuman ug dili na kutob sa 4th quarter, matod sa DepEd 7 Regional Director nga makig-alayon sila sa mga ginikanan samtang magpadayon usab ang pagpatuman sa naasoing reforms. Ses? Daghang salamat, Luan Merundina.